Alang sa tong birthday celebrant, na ako'y basahon sa Proverbs nga tukma kaayo ni kang atinday. Okay. Unsay giingon diri sa Proverbs? Ang buotang asawa mas bilinhon pa kaysa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon. Pero si Kuya John dili lisod pangitaon sa atinday, di ba? So, makaingon tag buotan asawa sa pikas nga bahin sa Bible wala jud buotan. Ingon sa Roma chapter 3 verse 10, ang tanan dili matarong atubangan sa Dios kay ang tanan nakasala og nahilayo sa Dios. Nahimo lang tang buotan tungod sa atong pagdawat kang Hesukristo. Okay? Kay wala man jud tay mahimo. Grasya sa Ginoo mao nang nahimo tang tarong. Grasya sa Ginoo nahimo tang buotan. Ay kung kita'y pasultihon, di jud tabuutan. Tama? Di jud tabuutan. Naadyoy ikasaway ang tao sa atua. Pero diri, ingon sa Proverbs, sa oras nga ikaw himuon ng balaan sa Dios, sa diyang ikaw nakipagrelasyon niya sa Ginoo, ang tawag sa imuha buutan. Balaan at tubangan sa Ginoo. Karon ingon pa niya, kung gusto nimo makaplagan kining babae nga buutan, duol ka sa Dios kay ang Dios ang muhatag. Di nimo ni makita ang Dios ang muhatag niini. Okay. So, unsay gingon niya? Ang babae nga buutan at tubangan sa Dios, ingon pa niya, kasaligan siya sa iyang bana og magmauswagon gayod ang iyang bana. Okay. Pag ang bana gani musalig sa asawa, muswag yun na ang bana. Kay ang kaswagan nagikan dito sa iyang asawa pinaagi sa pagsalig. Pero why salig ang iyahang bana sa iyaha? Di yun na muswag yung bana. Kay bulakaw na iyang bana, yung una-unahon nga, kumusta ka to kung asawa dito. Di ba? Pero sa oras nga ang bana musalig sa imuhang asawa, bisan asa mo adto ang imong bana, muswag yun na iyang kinabuhi. Ang kauswagan nagdepende sa imuhang asawa. Kaya buotang asawa. Okay. Nakita na ko nga niuswag si Kuya John tungod man kay buutan si Ate Inday. Amen. Amen. Kana, di ba? Grasya lang sa Ginoo na. Okay. Dili gayud siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Ingon ana ang buotang asawa nga may kahadlok sa Dios. Dili siya mubuhat nga makadaot sa iyahang bana. Okay. Verse 15 ingon pa niya, kadlawon pagani mubangon na siya. Aron mutabang og ihaw sa lechon ni Kuya John dili kay mao no. Okay. Sa verse 15 ingon pa niya, kadlawon pagani mubangon na siya aron paghikay sa pagkaon alang sa iyang banay ug aron pagpahibalo sa iyang mga sulugoon. So kini may kaya ni. Pero kita natay kaya gamay, natay mga sulugoon, Bata. kita Anak. ang atong mga anak mo'y atong Sugoon. sugoon, trabaho. Pero ang asawa nga butan, mumatay jud pud na siyang sayo, matabang og hikay. Di ba? So nakahinomdom ko Ate Inday nga pag naami Bible study dito, every Tuesday silang balay. Maningkamot din na siya nga unsay yang himuon, palitog lama sa bangkiruan, maghikay. So, mumata og sayo, kabalo mo igsoon, natugma ang iyang kinabuhi sa kasulatan. Amen. Okay. Dire, ang pahibalo, ingon pa niya, pugihan siya o kanunay nagtanaw sa mga kinahanglan sa iyahang panimalay. So ang buotang asawa nga may kahadlok sa Dios, wala siya'y laing ginatutukan ang iyang panimalay. Dili iyang silingan, dili manumbalay, kundili iyang panimalay. Adto man siya sa layo, ang iyang hunahuna iyang panimalay. Pugihan kaayo siya nagatutok sa panginahanglan sa iyahang panimalay. Muna na ang pinaka-the best nga asawa. The best mata nga asawa. Yes. Amen. Amen. So, unsa pa? Gimahal o dinaig siya sa iyang mga anak o daygon usab siya sa iyang bana. Kapag ka kining asawa, iyaning buhaton, unsay giingon sa banal na kasulatan, dili lang iyang bana ang mudayeg sa iyaha, bisan ang iyang anak mudayeg sa iyaha. Makasulti iyang anak nga akong mama buotan jud. Skip na? Makasulti iyahang bana bisag asa ang akuang asawa buotan yun. Single. Okay? So dili siya pwede maingon nga mas buotan pa man ka kaysa akuang asawa. Dili siya makasulti niya na kanuan. Kay gipakita sa kasulatan nga ang kinabuhi siyang asawa nagsubay sa pulong sa Dios. Sila mo. Okay. Last verse, diri ko sa last. Kini ang mahitabo.
Tungod sa pagkabuotan sa iyahang asawa, ang iyang bana muingon kaniya. Paminaw mo mga bana. Kay buotan man iyang asawa, ang iyang bana muingon kaniya. Daghang asawa nga buotan apan walay makatupong kanimo. Char. Tinoon ba? Amen. Namay nakatupong minsan sa ato ang asawa? Wala makatupog. Wala. Makasla naman. Wala yun. Di ba? Kaya kabalo mo bisagasa kung adto. Basta pakasal Ay, daw. makakita man ko nga naa may mga buotan. Tama. Pero Wala permit yun nyo musangko sa kumunawa na o mabutan sa kumunawa na. Mas buutan nyo na akong asawa. Ano, Jude? Wala nyo'y makatupong sa akong asawa. Wala makatupog. Amen. Amen. Kaya unsay giingon sa bana dire, ato ning malikod. Unsay giingon dire. Ang iyang bana moingon kaniya, daghang asawa nga buutan. Tinuod man na daghan yung asawa Tinuod. buutan. Apan walay makatupong kanimo. Dili. Okay. Ang kaanyag sa babae malimbungon ug dili mulungtad, apan dalaygon ang babaeng nagtahod ug may kahadlok sa Dios. Ang kaanyag malimbungon, pero dalaygon ang babae nga nagtahod sa Dios. Walay makatupong sa tuwang asawa, walay makatupong sa imong ate. Ah, So, ikaw ang hinatag sa Dios para kang doon. O salamat tungod kay kini ang adlaw atong gi-celebrate ang imong adlaw na tawhan. Diin ang Dios sulod sa 58 ka mga katuigan sa imong kinabuhi, siya ang naging tagapanguna. Labaw sa tanan na ilhanin mo siya na kay personal relasyon, hasta ang imuhang mga anak karon nakabaton og relasyon sa Dios tungod sa inyong testimony. Okay, so praise God, inguna na ang kaayo sa Ginoo. Katuwa. So inaot, labi na katong muabotay pang mag-asawa. No? So maging maayo ta sa tuang mga bana. Mga bana po, di na lang, wala pa na isgutan diri ang bana. Asawa lang kay birthday, babae man. Babae. Okay? Sunod na. So manindog kay igsoon, hinaot nga naging panalangin ang pulong sa Dios, may tungod sa atong birthday celebrant, no? Salamat Ginoo kay nailhan kaniya. Nailhan usab niya ang iyahang bana o silang duha tibuok panimalay nag-alagad sila diha kanimo. Duna sila'y personal relasyon diha kanimo. Salamat kay ang imong pulong open sa ilahang panimalay. Tibuok pamilya Ginoo, welcome imong pulong. Malipayon silang nag-alagad, malipayon silang nagpakitag maayong example. Dili lamang sa ilang panimalay Ginoo, kundili labaw sa tanan sa mga kaigsuonan nga involved ni ini nga fellowship. Lord, bisan pa sa makausa, himua silang good example labaw sa tanan. Dili lamang sa ilang pamilya Ginoo, kundili sa uban pang mga tao Ginoo nga nagatan-aw sa ilang kinabuhi. Salamat sa imuhang gugmag kaayo sa pangalan ni Ginoong Hesus ang tanan mag-ingon. Amen.